Katugag panghilabot, lampa man di ay. Magic? Uy, nuy kway ni chow. Fried chicken! Labada ni Brian, uy. Sila panas ng labada doon. Chik, sabi bang bata na Chik? Kuan lang siguro, Bray. Manulis na lang siguro ta. Hindi ko ng plano, Chik. Kung ako'y bagong teknik mo, pasikatan yung tikalan, Chik. Hanap punta dre, nagbinot-bot na po ka. Salig lang lagi, kita ka nagsigada. Asa akong puno. Silpunan na ako niya. Gilaw, testing ilaw. Dalang ka, latalang ko. Tapos klaban siya, makuha na akong silpunon. Sinawag pa, uy. Karoon na ng silpunan mo. Ay, daghagan ako, oy. Katugag panghilabot, lampa man di ay. Agay, suwi na good. Unya, unsay resulta? Ay, nasigba niyo mga chowda. Nadagba, nagarita kong jawal. Bata niyo mo. Danghag good kay kagod. Sundog sa kung diskarte ba? Inani oh, pasiklaban ta ka. Kita ka ng tambok. Baon to niyan ba? Di kwartahan kay na. Hindi na ka pamutar ko na ya. Ah, sige, sige, sige. Hoy, bata. Gusto ka magic? Magic? Unsa day na nga magic oy? Karon ka, mauto-uto jud karon. Sige, magic ko. Unsa man lang imong magic oy? Kita kaning susi. Sundon lang ni asa ni siya mo adto tapos ipiyong mata. Kay kung makadungog kag fried chicken, mugawas na siya. Patulugon naman ta ka. Tipong jud karon. Uy, nuy kway ni chow. Fried chicken! Ha? Sumulang agok? Hoy, ano natulog bang ka? Hala, nakatulog siya. Eh? Uy, gwapo yung cellphone. Bye-bye! Na, naunsa, natulog na may naunsa. Gisugo na ako pangawat, natulog na yun. Nagtuon ako, di. Chik. Naunsa naman ako, nakatulog na may nung ka. Asa ito, gisugo ko sa mo, ha? Ha? Nagkatulog na ko? Tisa. Asa akong cellphone? Tanawa, ikaw na nakawatan. Sige, sugo tayo mangawat. Ikaw na nakawatan nila. Asan cellphone mo doon? Mas tingnan tong bata. Tutulisan mo na itong dako.